We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Atong kamusahon at mga kapuso sa Lambayong ug Colombio sa Sultan Kudarat Province. Say maayong buntag. Mayong buntag sab jail di sab nato kalimtan nga kamustahon ang mga taga Quezon ug Lantapan sa Bukidnon Province. Mga kapuso, laing grupo sa riders na sabang atong makahinabi karong buntaga ug atong sayron ang ilang mga maayong binuhatan. Atong makahinabi unya taod-taod si Sir Boyen Borja. Samtang say kini bisan pa man nga ilado na kaayo ang Davao tungod sa durian. Apan, nasayod ba mo kung kinsa ang ilang Durian King o kinsa sab ang nagapadayon sa iyang legasiya? Atong sayron kung paunsa ni Lambo ang industriya sa durian nga naila sa sulod o gawas sa nasod. Kauban si Emmanuel Belvis. Og sa Best Talk, makachikahan ni Atty. Resi, si Kapuso OST Princess Hana Priscillas. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo gawa sa maanindot nga mga talan-awon ug mayamang kultura? Ginadayo sab ang Zamboanga City tungod sa pinakasikat og lamian nilang seafood. Usa niini ang kuratsa o ang spanner crab o red frog crab. Ang kuratsa may local Chavacano name, Saranina ranina. Sagad kini makita sa Zamboanga ug Sulusi. Usa sa pamaagi sa pagluto niini ang pag-steam o pabukalan aron mapreserba ang lasa niini ug butangan kini og sweet orange sauce na gama sa gata sa niyog ug mga secret spices. Mga kapuso, kakuhaan nato og inspirasyon ang storya sa atong guest karong buntaga tungod gawas sa naghimo sila og grupo nga nakapausa sa mga motorcycle riders sa rehiyon. Gahimo sab sila og nagkadaiyang charitable deeds nga nakatabang sa mga kabus ug nanginahanglan. Atong sayron ang ilang hashtag spread kindness. Kauban ang former president sa Northern Mindanao Riders Club Alliance nga si Sir Boyen Borja. Sir Boyen, maayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, sir? Sir Cyril, may buntag kad kanimo no. Okay ra ko sir o may buntag sa tanan nga naglantaw karon. Sir, unang-una no, unsa ba kining grupo ninyo nga Northern Mindanao Riders Club Alliance? Unsa ang storya niini ug paunsa kini nagsugod? Sa larangan sa mga riders, no we know that if riders lang ka suroy-suroy or else ug aha ka moadto mao mo gina ang trabaho, pero kami nagkasinabot mi upat ni ka club na ningkamot mi nga gusto na mo ilahi ang larangan sa mga riders. So that's why nga gatukod mi aning Inimarsi Northern Mindanao Riders Club Alliance nga nagmeeting ning upat ka club nga which is maghimo tag alliance nga mag-usa tang upat ug magbuhat kita og serbisyo sa katawan. Nindot kay sir, kay gawas ka nagkahiusa mo buot sa DI ninyo nga makatabang sa mga tawo. Pero sir, katong ga-rides pa lang mo, asa-asa na pud ba mo nga mga lugar nga nakaadto? So kami sir no, ako isip akong isa ka riders no, ako ka Mindanao Looper no. Tibok Mindanao na tuyok na nako sa rides lang no. Mga kalihukan uban sa pag-adto sa mga lugar nga among wala pa sukad na adtuan, amo nang gisulayan og pag-adto sa before na mo ni nga natukod nga alliance. Last April 1, 2, 3 and 4 3 Mega Riders among gituyok ang tibok Mindanao. Ato lang last Holy Week. So kaloy sa Dios na malampuson among pagbiyahe ubanan sa among mga pag-ampo lang pud ato nga time no. Grabe si Sir Boyen, tibok Mindanao na di ay ang natuyok.
Pero sir, sa pag-rides ninyo o pag-explore sa kaanindot sa Mindanao, naasab mo'y mga charitable deeds nga ginahimo kuno. Unsa ba ni sir o ngano ninyo ni gisugdan? Yes, og charity lang ang hisgutan sir no. So mao mo gud ni akong goal nga isip usa ka founder nagtukod ko aning Northern Mindanao Riders Club Alliance. Gibuhat nako isip usa kini ka alliance nga makatabang sa mga kabus. Pobre man ta pero og mag-uban ta daghan kita matabangan. So ang among mga natabangan, ang mga eskwelahan sa Misamis Oriental, amo na silang kasagaran na tagaan na namo nagprinter from El Salvador to saan, from Tinagpuluan dito sa Talakag, amo na silang gipantagaag printer katong mga eskwelahan na naglisod sila og kuan sa printer, labi na karon nga ang atong mga estudyante nagsalig lang sa module. So dito na ko gi-focus sa mga lumad nga mong gipantabangan. Labi na sa University Bukidnon, sila ang usog kayo pagtabang sa mga lumad. Nasa tay mga gipangbalayan no, kato among gipang tukuran og balay kay luoy sad kayo. Pero sir, ahapod ba mo gakuha og budget sa inyong mga proyekto? Na-orient na nako ang mga club nga mosulod. Nag-ingon ako kanila, nagtapok kita kay para kita daghan matabangan. Kay isip og kita lang magsulo magtabang, maglisod gid kita tabang og atong tabangan usa ka pamilya kita lang solo. So that's why karon sa among kadaghan sir, bisag unsa kagamay among matagan, among hatagan ug amo nang tapuko na among ihatag sir, diha na mo makita og inana kadaghan among mahatag. Mo na amo na nang gisample sir no, sa among mga charity. Siguro akong mga riders karon from Cagayan de Oro almost 1,000 plus. So og ipadala na ko sila og 1 kilo nga bugas ug ako nang tipunon 1,000 pud ka bugas among mahatag sa kabus o inana sir. Charity gid ay sir ang inyong ginahimo kay gikan gayud mismo sa inyong kaugalingong bulsa ang inyuhang pondo. Pero sir, diyang makahatag mo no, unsa pod ba ang inyong gagabation nga nakahatag mo og tabang ngadto sa itong mga kaigsuonan nga nanginahanglan? Malipayon sir no. Bisag ako isip ila presidente usahay makahilak ko after nako makatabang, makita nako ang isa ka pamilya nga nakatagamtam na sila sir bisan na lang pagkaon sa spaghetti, nakasulay na sila kaon sa fried chicken. No, mismo ako dako na kay nang kalipay, makita na ko ang pamilya nga natulog lang sa gamay nga barong-barong apan sa among dakong tabang. Nakita din ako dito ang ilang tarong tuluganan, makakaon sila tarong, dili sila maulanan, dili sila mainitan. Grabe among kalipay sir, sangko sa langit gyapon among kalipay sir, mga riders sir. Daghang salamat sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Sir Boyen, ug panghinaot namo sir nga mas mudaghan pa ang mga susama ninyo nga mga riders nga ga-ride for a cause. RS or Ride Safe mo kanunay sir. Thank you kay sir. No, thank you. So daghan pong salamat sir Cyril og RS sa tanan nga nang lantaw karon. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan o good vibes ang dala sa Best Talk kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Good morning mga kapuso! Welcome to Best Talk. From the success of her debut single, Sabi Ko Na Nga Ba, aduna po'y bagong musical offering ang atong kapuso OST Princess. Wala pa kundi si Hannah Priscillas. Kung may pag-ibig ay may pag-asa na ang dulot ay laging saya. Ang pagtulong ay huwag ipagdait, pangunawa ang ating iibig. Tayo ay naging magsama-sama, ang ialay natin ay masaya. Ang mundo'y tunay na ay tunay kung may pagkakaisa. Wow! Maayong buntag, Hannah, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Maayong buntag, attorney, and sa tanang kapuso natin from Mindanao, maayong buntag. Grabe ang pasabog mo, early pa lang this morning. And very evident talaga ang passion mo for music, Han, because from the last time that we've talked, pinag-usapan pa natin yung success ng iyong very first debut single naman na Sabi Ko Na Nga Ba. At ngayon, may bago ka na namang musical offering. Can you tell us more about it?
This one is quite different kasi hindi lang siya, alam mo yun, isang genre ng song, isang meaning na puro hugot lang, puro happy. This one, probably yung makikinig na to, mixed emotions. Kaya na ay songs nga hugot about love, na ay songs nga for a loved one, for a family member, ganyan. And naasay song nga kilig-kilig lang, very, very light lang. So, mixed emotions. It's very nice. Murag, I think, nahatag na ko ang different variety and genre ng song. This year nga, itong mga ila-launch mo naman na extended play record na Hannah Priscilla Sessions, aduna pa ilain ng mga kanta kauban na mga tracks on this record. Can you tell us more about it? Ug unsa pud na song ang pinaka nakarelate na pud kahan? Ayun, yung number 1 is The Munting Hiling. Walang kasing dakila, ikita't pinapala. The next song is Hiram na Sandali, Awit Kay Inay, and Sabi Ko Na Nga Ba, of course. Sa nakarelate ko, ano nga ba? Awit Kay Inay, of course. Sa Awit Kay Inay, because it's a song about a mother. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapamahal na totoo. For me, it is very meaningful and makarelate ako sobra. Kasi I love my mom so much. We all love our moms and we all know what kind of love they're giving to us as well. So, ang ganda ng kanta. I'm sure itong mga songs na hatid mo sa amin lahat ngayon, it's music for the heart. And how do you usually internalize yung message ng songs para pag-perform mo, nako-convey mo yung mensahe ng song na yun? Ako kasi, I was trained by my mom. Maliit pa lang ako. Number 1 talagang rule niya is, bago mo alamin yung tono ng kanta, you have to know the meaning of the song, the lyrics. You have to read through it muna. And then, ibutang nimo imong self sa situation na yon so that you would be able to understand and ma-give na ko ang meaning, ma-feel ng tao kahit through listening lang yung message ng song. And lastly, please invite all of our kapusong Mindanaoans na suportahan ka sa yung bagong extended play record at mensahe mo na rin para sa lahat ng ating mga kapuso. Alright, sa lahat ng mga kapuso natin dyan sa Mindanao, I hope na you would keep on supporting me, lalo na sa journey na to kasi for me, this is another stepping stone sa aking career, sa aking dreams in life. I hope na you would love those songs na nirelease namin. And message ko to everyone, I know life is hard these days, but still, we have to look at the bright side, kumbaga, kung paano tayo nakapag-survive, and so that we would know to ourselves na makasurvive pag kita, bisan pag life would become even harder, even worse. Thank you very much, Hannah, and please continue inspiring and touching a lot of people's lives through your music. Thank you very much. Thank you so much. Thank you, everyone. Chill lang mo mga kapuso, mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, basta madungog ang katagang smells like hell but tastes like heaven. Wala na ilain pa kundi ang akong paborito, ang durian. Tungod sa abundang durian sa Davao City, moong giila ang syudad isip Durian Capital of the Philippines. Apan mga kapuso, nasayod ba mo kung kinsa ang usa sa mga nagpaila sa syudad isip top producer sa durian? Well, this morning mga kapuso, atong makauban ug atong sayron kung kinsa ang nagparayon sa ligasiya sa mismong Durian King nga si Severino Belvis, ang iyang anak nga si Sir Emmanuel Belvis. It's a great morning, Sir Neil, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, Sir? Hello, Sir Argel. May buntag sa tanan. Thank you so much, sir, for joining us this morning. Ug unang-una, Sir Neil, na ilhan isip Durian King ang mipanaw na nimo nga amahan nga si Severino. Alang sa kasayuran sa tanan, sir, no? Mamahimo ba nimo i-share sa mua kung paunsa ba siya na ilhan isip Durian King?
Nagsugod mo na siya sa una, sir, katong early 90s na nag-collection siya ng mga durian. Unya, nakakuha siya ng mga seeds na gikan Thailand. Yang itanong karon may nakakuan siya o hinahinay siya padagan sa iyang mga hybrid na pang sa una manggod ang usod diri sa Davao katong mga native niya katong nakakuha siya lain seeds nakakuha siya mga montong mga tiyan may yang hinay-hinay tanong mana sa iyang panginabuhi kung siya pa'y pastoryahon magdaro siya sa una mas lampas ba daw ang daro siya ha nag-eskwela siya agriculture sa MIT sa una hantod na nahimo siyang manager sa kanhing kumpanya sa una sa Davao Fruit niya katong retiro niya nag-concentrate siya sa iyang paggalam o pag-produce of durian. Wow, gamo na sayran Sir Neil nga adunay tulo ka variety sa durian nga pinasahi ang lasa ang nadiskubre sa imong amahan nga si Severino. Unsa ba ni sila nga mga variety sir ug paunsa sab niya kini usa-usa nga discover? Kaning tulo ka durian variety sir, mao ning mga seeds na na-collect sa akong amahan sa una sa sige niya biyahe sa Thailand, sa Malaysia. Nakadala siya pa na halos abot ning mga 100 kabuk seeds. Unya iyahang gitanom tanan, unya dito sa iyahang mga gitanom, gi-evaluate niya tulo ang nigawa sa pinakamaayo kaning atong ginatawag na duyaya, sulit o kaning nanam. Kaning duyaya ang pasabot ana du meaning durian, yaya meaning biyaya, blessing, durian blessing kay piling man sa akong papa na gihatag na sa Ginoo sa among pamilya murag blessing sa moa ba na i-share na mo sa uban sa o kaning sulit mao mo nang middle name sa akong mama sulit kay kuan mo ni dagkog unod murag sulit siya ka unon unya kaning nanam murag namnam lami mo na iya ang pagkuan sa mga pangalan sa durian niya. Bali ang pinakagwapo diri sa tulo kaning ato ang duyaya kaning tulo sad na register ni sa ato ang kwan sa National Seed Industry Council under sa BPI na register under sa iyang name na siya ang naka-discover o nakatanom. Kaning discover niya mga tulo ka varieties sir unsa may kalahian ani sa mga native nga mga klase nga durian sa lasa, sa shape ug uban pa? Ang duyaya, mapansin mo, mura siyang heart shape, yung iyahang unod, halos yellow-orange. Sa iyang lasa, balansi siya sa iyang katamis. So, naigamayng pait niya. Nasa uban na mga nakatilaw na murag naday, murag very aftertaste daw pag mukhaon daw anong biyaya niya. Dili kayo siya lagkit pero smooth kayo siya. Kanisang nanam, very light ang iyang lasa. Kaning sulit, mo ning pinakaisog sa mo ang variety of lasa na bittersweet kid siya niya. Isog kayo baho sa durian. Og Sir Neil human nga mi panahon imong amahan no, ikaw ba inubanan si imong misis no, ang mismong naningkamot aron ipadayon ang legacy sa imong amahan ug unsa ba ka challenging alang kaninyo sir nga ipadayon ang gisugdan nga legasiya sa imong amahan? Medyo lisod yun sir kay katong panahon na ni panahon si daddy mo tong murag nag-usab ang kanang market gani sa durian kay sa una dali lang kayo magbaligyag durian kay ang mga tao mong ilugay mas diri sa lokal pero sukad na murag nidaghan ang durian medyo mo challenging pagpangitag market karon labo na karon aning panahon sa COVID medyo naglisod jud ta kay wala tay turista may minus gid for local. Sayo ta Sir Neil no nga usa sa mga struggle gyud sa mga OFWs ang pagdala og durian sa laing nasod isip pasalubong pod sa mga Pinoy abroad tungod siguro sa kining bahon ini no. Pero among nasayra niya sa karon pinaagi sa inyong pagpaningkamot sir mas nailhan pa ang Davao City isip top producer sa durian dili lamang dinhi sa Davao City dili lamang sa Buknason kundi sa laing nasod sab tungod sa inyong lakang nga i-export kini sa laing lugar sama sa Australia. Please share with us sir kung paunsa ninyo ni nabuhat. Kaning pag-export sa durian sa lain nasod sir dili lang ni amo ang trabaho sa pag-produce kundi collaboration ni sa tanan mga processors diri farmers o ang Durian Industry Association na ginatabangan ni sa Department of Agriculture para makabaligya ni diri sa lokal o sa lain nasod sa Japan, sa Australia kanang baho sa durian both a curse and a blessing na kay tungod sa baho sa durian murag ang mga tao mas inganyo mo kaon pero tungod sa siyang baho murag lisod biyahe mo ay mga processors na ay pamaagi na gina-vacuum pack nila ang mga durian nagagamit ni ka ng mga specialized na mga plastic para dili mo gawas ang iyahang baho. Alright, murag mo gyud na ang identity no sa durian sir. Syempre no ang kalami pod sa lasa niini. Karon sir, unsa bay mo mensahe alang sa mga sama po ninyo nga durian farmer o sa mga kapusong Mindanawans pod niya buot pod mag-engage sa durian farming ingon man durian business. Sa mga durian farmers na dili sila ma-discourage man tanong mong durian, tanaw na ko morning next best
potential crop na magawas diri sa Philippines kay ang mga lain nasod nagtuon na magkaon og durian kung ma-approve ni ato ang government na mapagawas nato ato ang durian sa lain nasod mas dali nato ma-market ang ato ang mga produkto. Oh, it's a great plan, sir. No, dahil kayo salamat sa iyong panahon ng pag-share sa istorya sa pagpalambo sa durian farming din sa Davao City. Para sa pag-uswag, Sir Neil, og amping always. Salamat kaayo, sir. Sa isip iyang amahan ang giilang The Durian King. Karon, ginaparing kamutan ni Emmanuel Belvis nga mas maila pa ang best quality durian sa sulod o gawas sa nasod. Samtang Jill, gawas sa pagtuyok sa Tibok Mindanao, gihimo gayod ni Boyen Borja nga mahiusa ang pipila ka mga motorcycle club sa rehiyon aron makahatag sab sila og tabang ngadto sa mga nanginahanglan. Samtang sa ilahin na sabno ang hugot sa mga kanta ni Kapusong Hana Priscilla, sa mga kapuso ato pa kining suportahan ug available na kini sa mga streaming platforms ang Hana Priscilla Sessions. Mga kapuso, ta na-inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Anatole France nga to accomplish great things, we must not only act but also dream, not only plan but also believe. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See y'all tomorrow, mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa Pilipino.